Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista sa mga martir sa South Korea. Sila si San Andres Kim Taegon o sa kapari, unang pari sa Korea, o si San Pablo Chang Hasang o mga kaubang mga martyrs, mga 100 kapini sila from 1869 to 39 to 67 nag-ula sa ilang dugo, mga 28 years nga nagpakamatay o nag-witness, nagsaksi ang mga Koreans sa ilang pagtuong Katoliko, diin gipang persecute o gipamatay sila. Iyampo nato ang kalig-on sa pagtuong Katoliko, Kristiyanong pagtuo sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ug mga adlaw na ay design nga usa ka dako nga rally against sa corruption sa atong nasod. Atong iyampo ang atong mga kaigsuonan nga nagpakabana nining dakong kadautan sa nahitabo sa atong nasod karon, great evil, kaning corruption. Dili lang karong tuiga kung dili sukad pa ngadto mga 1980s hangtod karon. Iyampo nato nga malig-on ta, makailata sa kangilad nining maong buhat. Og ang ato sang nasod karon gihulga nining super typhoon nga si Nando nga moigo sa Northern Luzon apan maghatag og dakong kadaot sa tibuok Pilipinas, labi na hangtod dinhi sa ato sa Visayas tungod sa kadako sa iyang masakop. Atong iyampo nga unta dili lang kayo grabe ang mahitabo, labi na gyud ang uwan nga iyang gihatag karon nga mo hatag sa dagko kayong baha. So timing ginis rally para against flood control kay i-probe sad aning atong panahon nga naa gid ay flood unya way control kaayo. Iyampo nato nga atong kahimtang, labi na gyud sa atong mga benefactors and donors, ato silang iyampo nga sa ilang pagtabang nato ipaiway sila sa tanang kadautan ug palambuon ang ilang kinabuhi sa Ginoo. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ikaw ang magbubuhat sa tanang nasod ug ikaw ang ilang kaluwasan. Sa yuta sa Korea ang imong tawag sa pagtuong Katoliko miumol ug katawhang sinagop kansang pagtubo gialimahan sa dugo ni Andres, Pablo ug mga kauban. Pinaagi sa ilang pagpakamatay ug pangaliya, itugot kanamo ang kalig-on aron kami magpabilin nga maunongon sa imong mga sugo bisan hangtod sa kamatayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan.
Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Atubangan sa Dios nga mao'y naghatag og kinabuhi sa tanan, ug atubangan ni Kristo Jesus nga misaksi sa kamatuoran, atubangan ni Poncio Pilato, gisugo ko ikaw pagtuman sa tanan nga gipabuhat kanimo. Ug matnguni nga dili kini kabulingan, ug dili masaway hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang pagpadayag himuon sa Dios sa hustong panahon, ang Dios nga dalaygon ug bugtong magubuhat, ang hari sa mga hari ug ang Ginoo sa mga ginoo. Siya lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Wala pagayoy nakakita kaniya ug wala gayoy makakita kaniya. Ipahinungod kaniya ang dungog ug walay katapusang gahom. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Duol kamo nga malipayon ngadto sa tubangan sa Ginoo. Duol kamo nga malipayon ngadto sa tubangan sa Ginoo. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanan mga yuta, alagari nga malipayon ang Ginoo. Duol kamo kaniya sa masadya nga awit. Duol kamo nga malipayon ngadto sa tubangan sa Ginoo. Sa irininyo nga ang Ginoo Dios siyang naguhat kanato. Yahan gayud kita ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Duol kamo nga malipayon ngadto sa tubangan sa Ginoo. Sulod nga mapasalamaton sa iyang mga ganghaan. Sulod kamo sa iyang hawanan. Uban sa pagdayi, magpasalamat kita sa Ginoo. Duol kamo nga malipayon ngadto sa tubangan sa Ginoo.
Hinaa kaninyo Mana usab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Daghang mga tao gikan sa kalungsuran nangadto kang Hesus ug sa nagkapundok na sila iyang gisulti kining sambingaya. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa agianan, diin gitunob-tunoban kini sa mga tao o gituka sa mga langgam. Nahulog ang uban sa yutang batuon o sa nakaturok na pagturok niini, nalaya kay wala may kaumog ang yuta. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit, apan natuok sa mga sampinit nga mitubo uban niini. Ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta, mitubo kini og namungag usa ka gatos kauhay ang matag binhi. Unya midugang si Hesus pag-ingon, busa pamati kung may dalunggan kamo. Nangutana ang mga tinun-an ni Hesus unsay buot ipasabot sa maong sambingay. Mitubag si Hesus, ang pagsabot sa mga tinago bahin sa gingharian sa Dios gihatag na kaninyo, apan sa uban gihatag kini pinaagig sambingay aron kun mutan-aw sila dili makakita ug kun mamati dili makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios, apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo ug unya maluwas. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini, apan wala kini makagamot sa ilang kasing-kasing. Mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang binhi nga nahulog dapit sa mga sampinit mao kadtong namati sa pulong sa Dios, apan ang mga kabalaka ug mga bahandi ingon man ang mga kahilayan niining kinabuhia, mituok kanila og wala gayod sila kahinugig bunga. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe og midawat og mituman niini og magpadayon hangtod nga mamunga sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, gipahinumduman ni San Pablo si Timoteo nga buhatag yod ang tanan nga gisugo kanimo ni Kristo. Sumala sa iyang nakatunan. Mausad na siya ang instruction gyapon nato karon, tumanon gid nato ang tanang sugo, ang tanang pulong ni Kristo. Lingiyay mong tupad ina sige jud kag tuman. Imong tupad ba lingiya ina sige jud kag tuman o nagtuman ka sa imong gusto. Nara ba tay duha ka buok tumanonon? Tumanon ang gustos Ginoo o kaha tumanon ang atong gusto. Kanang mga matinumanon sa gusto, mauna sila ang mga yawanon. Kanang magtuman sa gustos Ginoo, maunay Dios non. Gikinsa dinhi ang yawanon, taas ang kamot. Bisag klaro kayo, di gyud mo pataas kamot.
Kana diyang magpa-colors buhok unsa man na nagtuman sa iyang gusto o sa gustos Ginoo. Sige, kanang mo kiskis sa kilay nya mo badlis unsa man na nagtuman sa iyang gusto o sa gustos Ginoo. Mo na kanang magpapuwa-puwas naong bisag luspad yog naong sama na siya nagtuman sa iyang gusto o sa gustos Ginoo. Kanang gasigi og pangawkaw anang flood control nga budget nagtuman sa ilang gusto o gustos Ginoo. Kanang magrally ugma nagtuman sa ilang gusto o sa gustos Ginoo. Ambot lang ninyo. Kanang di gyud mo palit og slot unsa man na nagtuman sa ilang gusto o sa gustos Ginoo. Kaning ato rong siging repair din his mga busluto na tong atop nga hurot na rabang amo ditong planggana og sahod gabi. Sige gyapong agas unsa man ang atong pag-repair sa mga atop nagtuman ta sa atong gusto o sa gustos Ginoo. Nya kay wa naman tay budget ibayad sa nag-repair. Nya wa man sad mo'y palit-palit og slot. Mao na. Mga igsoon, bunga ang gipangita ni Hesus. Nangita siya nato nga mahimotang mabungahon. Ug unsa may bunga nga iyang gipangita nato, kanang mubunga ang iyang mga pulong sama sa gugma, kadait, kalinaw, hustisya, kaangayan, kalimpyo, kaputli, kamapaubsanon, kamanggihatagon, kamapasayloon, o pagkamainantoson. Kana gyud nga mga bunga ani mo inindot kayo kay muhatod gyud ni natos tinuod nga kaluwasan. Mo na kining mga martyrs, sama sa mga martyrs sa South Korea nga atong gisaulog karon, sama usab ni Santiago Apostol, ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, o kadaghanan sa mga original 12 apostles, nagbunga gid sila. Kining ato dinhing simbahan, kining atong parokya, gani ang Archdiocese sa Cebu, bunga ni sa dugo sa mga martyrs. Nilingay mong tupad, ina gamito na nimo imong dugo para sa simbahan. Ingna ko no. Kanang imong dugo ba imo nang gamiton para simbahan? So kita wa gi ayo. Mao na nga way hunong ang korupsyon dinis Pilipinas. Ngano man ma-imagine gid nako nga mura ra gid ta og mga tawo nga nagpuyo diha sa kumbento. Kami ba? Kuhag mga planggana, sahod. Kada uwan, siging sahod, siging reklamo, basa ka istanan. Unsa may problema? Ang buslot sa atop. Karon na ilisa ng atong atop diri sa kusina, na ilisa na diha kutob ngadto sa kana ganing parkingan. Sige uwan ang naas kusina, relax na kayo. Wa na gito. Malipayo na kay sila, nangatog na ganing uban. Ano bang wa na di ka katugoy o magsigig igos tubig nimo, di ka katog. Pero karon nailisa namang atop, awa na. Di na mo to nga res ubos, di na maghasol tag sahod og baldi og planggana. Kami dito sa babaw, ilisanan pa na. Pero pagka hinayas halin sa tong slat, mura magnaanod sa baha. Murag ang slat man naanod sa baha. Wa man koy flood control. Niabot ng tubig di ana tunga-tunga sa atong simbahan. Kay ang tubig ni sud gikas pultahan. Diri skilid gabiin anod ang tubig diri skilid. Hinay pag itong hangin. Unsa na kag moabot na ni si Nando nga super typhoon 220 ngadto sa pataas ang kategori sa iyang hangin, ang gikusgon sa iyang hangin. Mao na magampo ta. Nga unta ipalayo lanis Ginoo kay layo-layo pa man sad mga 900 pa man tingali kilometers away from our
landmass dito sa Northern Luzon naot unta nga dili kayo makuan. Ngayon lang tag mulihay lang ba, di lang yung kayo mo grabe kay kaluoy siging balik-balik agis kuan dito sa Northern Luzon. Unya ang sigihan ra baron og kana ganing kuan investigate sa flood control ang diri hinoon sa Southern Philippines ug Central Philippines. Wa may nag-investigate dito sa Northern Luzon, wa gid ay nangadaot dito sa flood nila. Naaoy. Karon ay nitingog ang usas mga banggiitan kayong politician sa Northern Luzon. Sana Governor Chavit Singson iyang gihagit ang Congress ug ang Senate. Imbestigahan ninyo ang Northern Luzon kay di ay daghang scam dili sa flood control. Karon siging igo ang bagyo dito. Basin sa tingali og lig-on ang ila ditong flood control kay sige magog kaigo gyud kasagaras mga bagyo adto gyud moagi ba. Basig lig-on sad. Ang dinhira sa ato huyang kay gadako lang budget. Basig wa kayo'y flood. Unsay way flood nga pag-anhi lang gay nato dinhi padong wa na gasawom-sawom na. Grabe ang baha karon dinis ato. Ngano man tungod kay way klaro ang drainage, way klaro ang paghimos atong mga karsada gialihan ra diag simento ambot nganong mo banaw man nga bag-o man tang nahuman ang ubang karsada bag-o pag yung kaing nahuman. Pero pagka laumas tubig, anha na to makita unsang klasihan ng nagtrabaho. Di ko mutuong wa na makita sa mga engineers. Pero ang ilang mata na taptapan sa kamatuuran basin tungod sa korupsyon. Nya mailagi na nato sa tubig nga matigom sa karsada. Bago pang nahuman, nya galinaw na. Kastang grabiha. Awa mo kabantay? Uy, nangatog na mo diya. Awa mo kabantay? Bantay man di ay. Mauna, daghanon tanig palit og slat. Ang atong grace, gamay ra jud kay increase no? Sa as of yesterday, 57,631 na ang atong halin. Pero naapay 642,369 slots na available, tag 100 pesos per slot nya. 70 slot challenge ani, tag 7,191 na ang atong nadawat nya. Sa atong PPSC kaning para sa atong project dinhi 20,448 pa ang atong halin, napay 79,552 ka slots na available, tag 100 pesos per slot nya. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,246 na ang atong nadawat. So atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Ingon dayon mo, Pader, unsa may ikatabang anang slot sa flood control? Unsa may ikatabang aning slot sa flood control? Number 1, di na ta mag-flood dinhi. Kay makahimo man tag mga projects aron mahanay ning atong kuan. Di na sad ta maglapok dinhi. Lapok pa kay natong palibot. Ikaduha, dili na ni mga lata ang atong mga lugar kay gato ang mga atop. Di wa nay flood kayo. Minus-minus sana ang flood. Katulo, tungod sa atong gugma sa simbahan, ipadangat ni, ipaabot ni sa Ginoo ang iyang panalangin sa tanan nga nagtampo dinhi og slot. Ihunong sad ang mga kadaot sa ilang palibot. Kamo nga mo palit dinhi slot, hatagan sad mo og protection against sa mga katalagman sa atong Ginoo. Siya mo proteksyon ninyo kay nakatampo mo sa simbahan in general.
pinaagis pangaliya pangama sa atong mahal nga patron Santiago Apostol ug ni San Vicente Ferrer ug sa mahal nga Birhen Maria. Di ba? Awa mo kakita? Kadaghan di as benepisyo. Nya anha ra gid na ninyo tigomon kay i-shopping ninyo, ipalit og mga bag-ong gadgets, wa ginay kapuslanan. Kung naa na lang gid mo ana ay na lang mo na mga bag-o gawa sinog necessity gyud. Necessity. Pero kung para lang pag-upgrade, para lang pagkuan, ayaw na Pagpapintalas balay, pag-extend sa balay, nindoto ng among kural para din agad kasod ang mga kawatan. Ayaw mas may pag inyo na lang ng kwaon ang inyong kural. Oo. Kay kanang nangawat sa inyong balay, nagpasabot ng 40 na yung lisura. Nangawat des inyong mga tanom. Nya kung inyo nang hatagan sa mga bunga sa inyong tanom, ang Ginoo manalangin ninyo kay nakapakaon mo sa gigutom. O, di ba? May antag mangayo pa din. Manguha raman. Ay, ayaw na lang anak. Kay sila sa Kristo nangawat sa tusuna. Hinomdongo, katong naagi sila og uma, ang iyang mga apostolis, nanguha ato mga trigo, gibadlong gud sila sa mga parisungan, nanguha man na sila diya. Di man to ilang uma. Pero kay gigutom man, ingos Kristo, ako'y magbuot unsay buhaton sa adlawng ipapahulay. Wa sila mananghid, pero nanguha atong mga uhay. O, pangawat may tawag nimo ana, ang importante matud pang Kristo pakana ang gigutom. No na siya. No, karon kita gigutom tag slat dinhi. La pakana. Ang mopakaon, congratulations. So napatay mga kneelers dinhi wa pay ni additional og pledge. Hasta sa atong mga piyos kana mga lingkuranan nga tag-as wa pay ni additional og pledge. Mangandoy lang ta nga dili unta mabanla sa baha sa kahakog, sa baha sa pagka-materialistic, sa baha sa pagka-malawayon o pagka-bisyoso ang inyong mga kwarta nga gihatag sa Ginoo. Ipaambit unta ninyo dinhi sa simbahan. O kita dinhi naghatag lag opportunity nga makapaambit mo. Naisuod na kong higala nga niingon, Father, usa siya ni promise aning usa ka piyo kanang 55,000. Nya tan-aw na ko niya pobre man siya. Wa ni action kog dili mo tuo. Ko, ha? Mukuan ka mo pledge ka ani? Ni siya, oh Father, nako. Unsa may imong buhaton? Kay ibaw man jud ko nga pobre siya. In siya, nagsabot na mi sa ako mga friends nga mag-solicit mi, mag-slot sad mi dire og 55 pesos per slot niya. 1,000 persons ang among target. Haron maka sa among grupo, naam sa sila yung mga barkada, basin pa di ay maka-raise mi og usa ka piyo. Di ba touching kayo? Nindot no? Awagin mo kahuna-huna, ana. Hasta ako ba, nag-slot silang tag 55 per slot. Hopefully, makaabot ko nog 1,000 slots. Di maka-pledge na sila. Gahapon, nag-text na ko, Father, 250 na ka slots ang among nahalin. Di ba? May kamo din pila man mo ka-organizations. Pila ka organizations ang nias atong simbahan. Daghano. Unya, napo naman lang ni ka slots ang kuwang sa kanang mga piyos diha. Ngano man dayog ang kada organisasyon mag-slot sad mo og tag 55 per slot. Nya mangumpanya mo sa inyong mga kaliwat, sa inyong mga pag-umangkon nga nagtrabaho dinhi og sa abroad. Unya inyo inigabot nag 55,000 ihatag dayon dire. Di day pwede. Gilingay mong tupad ina. Sugod ta karon. Ina sugod ta. Bitaw kamong mga organizations, mga ministries, kamong na ay mga group chat. Di ba? Challenge. Doon na si usa ka grupo nga ni donate aning atong hilifan, grupo sila. Gipader kami angkon anang 143 siya ro og dili mi ka
tigom ana sa among grupo. Inana ba, dili na to sulo-suluhon. Di sa tamingon, kamo lang diha. Pwede raman, gagmay-gagmay. So ang atong slot din 100 pesos per slot. Sila dito 55. Nya nasay uban ingon, tag 10 pesos lang may pader. 10 pesos per slot. Pero mo raise may mga 10,000 katao. Di perting dako 10 pesos ra. Pila man ka kapilya din is ato be. Pila ka kapilya. Nganong wa man gyoy chapel nga nagpropose pader among chapel mo angkon og usa ka pyo diha simbahan. Hadlok mo kadaghan ninyo members diha. Hoy mga chapels. 88 guni ka chapels go dinhi wa gini angkon bisag usa so far wala pa niingon ana. Mo nang na-touch ko sa kaning grupuha. Kani barkada ra na sila dili gyud ingon nga grupo gyud nga naay kuan declaration barkada ra sila ni promise kay nagsige sila sunod din hinato nya ang atong mga chapels ang atong barangay pilam ta ka barangay dinhi di ba 16 gud ta ka barangay wa pag barangay kapitan nga niduol nako pader akong barangay mo angkon ana magslat-slat sad mi humana unta ni tanan di ba kadiyo tra kay mahuman ako lang ning gipadungog kay basin pa diag dili mabungol pero og mabungol gyud ang saon man gyud nga matud pang Kristo dunay tulo ka klase siyuta makadungog pero dili gyud motuman usa ra gyud ka klase sa yuta ang nahimong mabungahon kadtong nakadungog unya nituman mao tay gitawag og maayong yuta pero katong igo rang makadungog pero dili motuman gisakmit sa yawa ngana sige last na lang lingi be ang di mo lingi na ayawa ingna motuman ka ingna kuno ingna motuman ka ang ato rong mga kapitan ba moingon ato rong mga kapitan bitaw no mutuman kataani galisod ra bata diri Jesus mulambo nang inyong barangay basta magsigi mo hatag diri dagha naay pipila ka mga barangay nga faithful kayo mo support sa simbahan nakit-an gid nako hastang ilang kapitan wa nay bisyo hastang ilang mga konsehal gipamyaan ang mga kabit bitaw naman sila mga kabit uban ana pamyaan ngano man tungod kay nasuod sila sa simbahan ang ilang ang focus how to serve the church hasta good ang ilang mga kanang sa nitawag anang tighiring anang kaso-kaso lupon taga pamayapa maghinguyab na lang kuno sila dito sa barangay kay wa na sila'y kaso kay ilang mga tao sa dito sa barangay nagkahiusa na wa na nang away sa yuta utlanan siyuta kana mga utang kana mga domestic violence nga sinagpaay sa mga asawa ug bana wala na kayo na nahilo matud pa nila sa una pader 15 ka kaso average kada semana karon na analay usa duha ngano man ni focus naman sila sa pag serve sa simbahan. Nya mo na may ilang gisabwag sa mga tao ang pamaagi sa Diyos noon nga kinaiya. Di na nga sulbad ang problema. Hunong na lang tayo, kaya maragwa man mo kauyon. Mga igsoon, nindog na ta. Di masan mo manindog no. Pag-ampo sa katawhan, mga igsoon, si Kristo mao ang magpupugas sa iyang mga pulong o kita mao ang yuta nga mopabunga niini malambuon unta sa atong kasing-kasing ang iyang mga pulong busa masaligon kitang moingon Ginoo pamatia ang among pangamuyo Ginoo pamatia ang among pangamuyo nga ang simbahan dinhi sa kalibutan mahisama sa tabunok nga yuta nga mubungag gatusan kaani mag-ampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia ang among pangamuyo nga ang mga pangulo sa atong nasod magdumala sa paagi nga makapahimuot sa Dios ug sa ilang mga lungsuranon mag-ampo kita sa Ginoo Ginoo pamatia ang ang among pangamuyo nga ang dili mabantayang ambisyon ug kahakog
Dili unta mutuok sa pulong sa Dios dinhi sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga si Halandong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang maggrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Nga sila nga nangamatay makatagamtam sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pangamuyo. Langit nun og maluluy-ong Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat namo kining among gihalan, ang panugpino nga amot sa yutan, ug ginama sa kamot sa mga mahimo silang kalanon sa kalagalang kanan. Daigunang Diyos, daigunang Diyos, daigunang Diyos ang sa kaangkuran. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makagagahom nga Dios sa imong kaayo, dawata kining mga gasa nga among gihalad ug pinaagi sa mga pangaliya sa imong mga martir, itugot nga ang among kinabuhi mahimong halad nga makapahimuot kanimo alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kani. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir, sila si San Andres o mga kauban, sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang og imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit
nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, nila ni San Andres o mga kaubang martyrs, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa hangtod, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanila. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. Ginoo, imo kaming gialimahan ining kasaulugan sa imong mga balaang martir sa pagkaon nga maglig-on kanila. Itugot nga kami magmaunongon ni Kristo ug mag-ubra sa imong simbahan alang sa kaluwasan sa tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang pagkamabungahon. Nya mahitabo ra ni kung kanunay gitang mutuman sa sugo sa Ginoo.
Salamat sa nagtuman sa sugos Ginoo, nagpadayon og palit natog mga slots. Mao na to no ang atong Grace tag 100 pesos per slot, nya do na ni 70 slot challenge na tag 7,000. Ang ato sad na kaning PPSC tag 100 pesos gyapon, nya naa ni 162 slot challenge na tag 16,200 per challenge. Nya ang atong kneelers duha pa ka buok ang kuwang away ni pledge tag 42,000. Nya ang atong mga pews kana mga lingkuranan diha tag 55,000. Mga napo pa ka lingkuranan ang kuwang. So kung naamoy mga grupo, mga chapels, mga barangay nga magkasinabot, muangkon mo tag sa ka pews, perting ninduta. Dali ra ka ining mahurot. Or bisan ganig katunga la inyong angkonon, pader katunga amo ana. Sige, lain sa mo angkos katunga. Kanindot ana no. Sige, pakpakan nato ang tanang namalit na tog slot. Unsaon man pagpalit og slot, usbo nato ipadala lang dinis atong parokya. Nya madomingo nasa tay daghan dinhing mamaligyag slot, natay mga lamisa dias gawas. O niya kung gusto mo ipadala sa atong bank accounts, tanawa lang sa atong screen ang bank accounts o kaha sa atong GCash accounts. Puno-puno na no ni amo mga accounts karon. Pero ini kasunod buwan available na sad ni o kaha sa kwarta padala. Anha de padala no, sa kwarta padala. Kanilang sang mga ngan dinhi mo igamita, ay mo gamit og laing ngan. Nya unsa man toy meaning sa slot? Sa meaning sa slot? Sacrifice, love, offering and treasure in heaven. Kanindot ana. So laing pahibalo sa atong September 25 7 p.m. magrecollection ta para sa tanan nga mga ministries o mga organizations nga atong i-install karong September 27. Kamong mga dapat i-install, attend mo sa recollections. Ang dili maka-attend, why installation? Ana ha? Unya, og why installation, why serbisyo? Ana lang. Sayon ra kay na kwentahon. Unya nagkinahanglan tag additional nga mga lay ministers. So mga chapels padamo dinig lay ministers, mas maayo gyud naay labing minus usa ka lay minister sa kada chapel kay naaman tay monthly mass, naa sad tay weekly masses didto. So may gyud naay mga lay ministers. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.